and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Function 29. I love you sa mahal. Ay! Ay! Ginood ka! Kuyawa lang ni mo. O dito? Luwa man. Luod ko taon. Mahal, nanawag man ka. Ngano, dili ka gusto nga manawag ko nimo. Ha? Ganahan man. Gimingaw naman gani ko nimo, mahal. Ninduta di ko manawag na atong uyab, no? Ay. Ano ka man? Nasmag man ka. Kaolo ko. Mahal, Mahal? sige na, maurato nga akong tuyo nimo. Aron, sultihan kang, I love you. Bye-bye, mahal. Babay sa mahal. Ay! Musa mo kasing kagsudipan, eh. Musa mo tao, ay. Ako tutunan. Kagilok di ini na tayo uyab, uy. Nga taga syudad. Lahi na gina sila. Ito man. Bibigyan ako magdisugog speaker ni Ana. Pero dali ram di ay. Naman. Kuyaw kay na. Nga nawang click na nimo. Basin, mabdos na unya. Unya, ikaw ang pangkunon nga amahan siyang gisabak. Unsa? Uy, tinuod ka? Doon na di ingon na din na syudad. No, uy. Ay, kadaghan ang tag-ilarag babaeng mabdos Pero was na kalusot ay. Kay, marunong man ko. Huh? Gigamit man ako ang akong utok. Mabdos yung ka si Ana. O posible na. Kaya nga nung misugot mo din siya ni mo, be. Pero, Be. Giyusa mo yun ninyo pagkauya, be. Ha? Giyusa ninyo? kon, ako siyang speakeran sa gitulo ni Estila na ko. Unsa? Unsa to? Estila. Iya ko gituduan. Si Stila pag ito nagtudlo ni mo, siya may isusulti sa babae? Na! Oh, Samot! unsay na, samot. Samot, kaway klaro ng bayhana. Ha? Bitaw, ako bayi. Dako gyud akong pagtuo nga. Mabdos ng ana nga muuyab karon. Aha, ay pagana. Klaro kayo. Oh, Nga ipaila-ila ka ana nga amahan siyang ginikanan. Ay ginikanan naman. Ipaila-ila ka ana nga amahan siyang gisabak. Ngadto siya maginikanan. Oh. Onya, ipaila ka nga ikay amahan. oh. Sagdi lang. Oh. Sa Sagdi lang. Huy, musugot ka nga mahimong amahan sa dili nimo anak. Oo, kaya sunod. Ako naman na. Di ba? Ay. Bye. Galing. Gamita sa ng utok niyo. Ada, gamit-gamit. Gamita sa. Basin masakitan lang ka ng kalakiha. Oh. Ha? Tito, sultihan ti ka. Nga nalipay kaayo si Mama Rosario nga nauyab na ako ang duha. Sila si Miko ug Aldrin. Mao ba? Oo niya, o sa may iyang plano. Ini ha, mo'y gusto ni Mama Rosario nga kinahanglan nga magpatag-an ko niya. Uban kang Miko. Aron sa ingon, mutuo siya nga maayo nga managna si Mama Rosario. O niya, kinsa man yun sa duha ang imong nagustuhan, ana, ha? Ha? Kinsa man anang Aldrin ug Miko ang gaan sa imong kasing-kasing. Natural. Si Aldrin. Usa? Kadtong ignoranteho ng imong nagustuhan? Dili kay nagustuhan. Ha? Dili lang kay nagustuhan lang. Ganahan lang jud ko niya kay makalingaw. Lahi atong Miko nga makalakot. Pero gwapo ba ya siya? Gwapo man sa si Aldrin. Uy! Milaban na ka atong taga-bukid. Ambot ba? Basta. Daan lang ang akong buot atong Aldrin. Iyay. Kapdos gid kong apik oy. Saan mo ginako nga kung garas-karson? Garas-karon na din ko kalitok. Paitan. Oh.
Nagbanta pa rin si Alden. Huwag doon na sige kasulti. Di nga pa kayong tunto. Ako yung liliwan sa gawas, me. Mo ba? Gwapo, giday ko. Ala, ginuluhan sa babae si Alden. Mituo sa bangukok kadako. Ganahan ka nga na ako uban mo? Karon? Uy, kikita mo kaniya iyang uyab. Basta. Sundan ako si Alden. Kung mula ka naman, tanaw na kung sa hitsura anang iyang uyab. Anaon na tikas inyo. Busita ko nimo. Kaya doon sa ko ipangutanan nimo. Unsa man ang gusto nimong ipangutanan ako, Aldrin? Okay ka karon? Dili ka magdos? O, nganong nagkapangutanan man ka kung dili ba ko mabdos? Ha? Aldrin? Kwan, kanang ganahan lang ko mangutan na, aron mahibaw ko nga, dili tinod ang pagduda ni Baymiko. Ang imong amigo ang nagduda nga mabdos ko? Og nagtuo siya nga gisugot ka aron ikaw ang mga mahan sa akong gisabak. Oh! Ba? Oh! Mo na! Mo nangutan na lang ko, pero ay ka bala ka. Kaya bisag mabdus ka, mga mahan man ko ana. Unya, pagkasal din ta. Ihawat kag baka. Ihawat kag baka ni Lula kung magkasal ta. Aldrin, kalma lang, mahal. Ayaw ka bala ka. Kay dili tinuod ang pagdudaan ng imong amigo nga amaw nga mabdos ko. Daan ba ko? Og ingna siya nga virgin pa ko. Og ikaw lang ang akong tagkanan ini. Ha? Daan ba? Daan ba ko? Nasayop si Baymiko! Love potion Sige, mahal. Gabi na. Manawag lang ko nimo ugma, ha? Bye-bye. I love you. I love you, Sab. Bye-bye. Nadaan pa ko. Nasayop kita si Baymiko. Hala, naginog! Salbahe siya. Makalagot siya. Oy! Dapat! Unsa man ka, oy, kaisog ba nimo? Kalma lang! Nanunusok ko man ka, ha? Unsa nag-isip pa biya ka gani, ha? Unya karon, kalit lang kang nasuko. Ha? Magkalagot kayo ang salbahis nga biko? Laliman ka? Iya pang kisibahan si Aldrin nga tingalig mabdos ko. Mao nga misugot ko nga magkauyab mi. Bot ipasabot nga gusto siya nga ma-discourage ka ng Aldrin diha nimo. Maugid na. Ha? Salbahis? Hambugero na, intrigero pa. Ay, kaayog yung lapuan ko ni apa sa kwatubangan. Ay na ikatuhog na lang na, oy. Unsa man ka, oy. Ugma. Pangitain na lang nagpaagi nga magkabaos ka tumiko. Ugma ka lang yung tawhana ka. Kung manawag ka ni ka, pildi yun ka. Hayag naman ko nagkamata. Atong 1963. Muta mong pinaritong buwan. Bulan to sa September. Malipayon kayo kong amigo. Dito Kinakaon ini. sa eskwelahan. Oy! Siya nakaon ni mo, oy! Ha? Siya nakaon ni mo. Nagaon. Siya ba yung magkikaon Kapag mo? ko kakaon ay. Ha? Naluto pa kong buwan o itlog. Nalipay lang ko kay. Nagkasulti man mi si Ana gabi eh. Alta si Piyata ni mo ba eh? Ha? Diin mo gumasipyat. Sa. Ah,
Ako ni usa ka fried egg ha? Oh, duhay mo ana, duha. Ha? Usa lang ako. Kay malipayon kay kuron. Kuan bay, kuan. Dili mabdo si ana. Ha? Oh, Ang katawasad. Tawasad. sabasang buangang musultis tinuod nga mabdo siya. Klaro man kay siyang sultihan. Nga, tinuod nga di siya mabdos. Miingon man kay siya nga, iya lang gitaganan ako ang iyang. Ang iyang unsa? Unsa ginang babae nga, wa pa may labdi? Bay, unsa ginas in English? Kuan, virgin. Oo! Ang iyang ka-virgin para ako na kuno. Di ba swerte ko? Ha? Gimingaw man kong ana. As kang humuta na ba niya? Napay mata nga. At kang ninduta kung mututok na nimo. Murag kibayo sa langit. Murag kong kibayo sa langit kung mutanaw na siya na ako. Oh, Che, oh. Unya, klaro kayo nga. Mahal ko ni Ana. Oo, siya na ni. Naigugmag ni sigmay na ako ba no? Kaya maguna-unang siya tawag. Hello? Mikaon na ka? Mukhaon ako karon mahal. Ikaw? Padung pa. Sige ha, pagbusog ha, mahal. I love you. Ikaw sab, pagbusog sab. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Ay, karami adi ining may gugma tabay no? Taman. uyab na lagi me. Ha? Si Eb na lagi mi. Uyab na lagi Naigugma me. ka. Naigugma na ka ng Karina? Kanusra ka kasugtunan niya? Uyab na lagi me. Uyab. Ingon bitaw ko nimo. Di mo ka kasabot Kuno eh. yaba mo, kuno yaba mo. Wa man lang siya magtagad og panawag nimo. Lahi man na siya sa kung ana. Lahi di mo uyab oy. Palit sa kog ice ha? Baya? Yeah. Oh. Di maayo ni. Murag nalupi ko ni Aldrin yung dagana da. Nganong di man manuwag si Karina na ko? Bitaw no? Lahi agad siya sa ubang babae nga kung nasugatan da. Pero hindi ko mo surrender. Ako, si Miko Guapito, mo surrender? Oh shit. Baby. Tawagan ako si Karina, be. Inahanglang masod ni siya sa kong laang. La, ana. Imong cellphone oh, may bagting na sab. Ambi. Uy, ang tuntong Nico man ining nanawag. Awa na. Mao na ning atong gipaabot. Isod na natos laang ni tawhana. Shh, ayaw na pagsaba. Hello? Nganong nanawag man ka? Paita. Laaya ko ni mo, lab. Dili day kaganahan nga magkabati sa kong tingog. Kinsa may kanahan nga naglagot pa man ko nimo sa imong kipuhat kapi eh. Gipanghambog ko nimo. Sorry na, God. Sige na. Unsa may akong buhaton aron pasayloon ko nimo. Okay. Aron mapasaylo ta ka. Gusto kong manglakaw ta karon og ang imong motor lang ang sakyan ta. Okay? Kana lang di ay, wala problema. O sige, asam ta mag-date. Magpatag na ko sa usa ka fortune teller. O sa? Magpatag na ka? Magpailad sa kaan ng mga tawhana? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!